O Zamis Sitio Misamis Occidentals na magtanong ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Maying adlaw kumusta abroad sa tuig 2026 para sa pinakulahing balitang asenso kini ang Zamis Today. Miss Universe Philippines 2026 sa Misamis Occidental, garbo sa probinsya, dakong tampo sa turismo ug ekonomiya. Kong Indy Waminal nagpahayag og lig-on nga suporta sa Meritocracy Act, Technical Working Group ug DILG indicators gipahiangay alang sa epektibong LGU governance. Suporta sa kapulisan sa Region 10 gipaniguro ni Governor Henry Waminal ug Kong Ando Waminal atol sa Pro 10 RD Command Visit Governor's Night. Daghan trabaho unon, Kong Ando nakig-meeting sa bag-ong DepEd Region 10 Director. Labaw pa sa gisaad, 285 hospital bill sa pamilya Nuez nasulbad sa Asenso Pinoy. Katawa, dula ug egg hunt Easter Sunday puno sa kalipay alang sa Amor Kids. Semana Santa anti-drug drive sa Uzamis, usa ka suspect na dakpan sa bypass sa Banyadero. 8 ka sachet sa gituuhang shabu na sakmit. 4.48 million nga gituuhang smuggled cigarettes na sakmit sa Uzamis checkpoint. 4 ka suspects na sikop. Dazil Motikson aniyang maditadye. Miss Universe Philippines 2026 sa Misamis Occidental. Garbo sa probinsya, dakong tampo sa turismo o ekonomiya. Ang Good News Report ni Angela Kirante. Usa ka dakong garbo dili lamang sa sektor sa turismo sa probinsya kundi sa tibok Misamis Occidental ang opisyal nga pagkapili niini isip LGU partner sa Miss Universe Philippines 2026. Sa umaabot nga Abril 21 hangtod 25 magsugod ug mainiton nga i-welcome ug i-abi-abi sa probinsya ang mga kandidata samtang ilang i-explore ug i-discover ang katahom, kultura ug dili malimtan nga mga destinasyon nga anaa sa Misamis Occidental. Gikan sa ilang grand arrival ug scenic tours hangtod sa makahulukanon nga community engagements padulong sa swimsuit competition ug sa pag-reveal sa top 10 nga mag-indigay alang sa corona, gilauman nga ang matag kalihukan maghatag og inspirasyon ug kahayag sa tibuok kalihukan sa Miss Universe Philippines 2026. Abril 21, adlong Martes, mao ang opisyal nga pag-abot sa mga kandidata sa probinsya, diin pagahimuon usab ang inaugurasyon sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park kon Amura, press conference ug parade gikan sa lungsod sa Sinakaban padulong sa dakbayan sa Uzamis nga magtimaan sa opisyal nga pagsugod sa ilang provincial journey sa Misamis Occidental. Sa sunod nga adlaw, Abril 22, pagabisitahon sa mga kandidata ang pipila sa pinakabantog nga tourist spots sa probinsya. Lakip na ang Sapang Dalaga Falls, Christ the Redeemer, Kaluya Floating Cottages ug Asenso Global Gardens sa Tangub City. Adlong Huwebes, Abril 23, mabahin ang mga kandidata ngadto sa 4 ka grupo alang sa provincial tour sa nagkalain-laing lungsod sa Misamis Occidental. Lakip na ang pagbisita sa Lake Duminagat ug Biduan Falls sa Don Victoriano, Pawbaon Boardwalk, Siloy Lake, U River ug Bless Amari sa lungsod sa Plaridale, Calamba ug Baliangao, Sperm Island, Heritage Church, Kenjelo Farm ug Todela Highland sa lungsod sa Jimenez, Oroquieta ug Todela, Wellness Park, Kuta Shrine and Fort ug uban pang kalihukan sa dakbayan sa Uzamis ug Oroquieta. Ug samtang sa gabii, ipahigayon usab sa Aya Hotel ang Gala Night, A Night to Remember in Misamis Occidental. Sa Abril 24, ipahigayon ang swimsuit photo ug video shoot ug swimsuit competition, samtang sa Abril 25, ipahigayon usab ang flag racing shoot ug ang pag-anunsyo sa top 10 semifinalist sa Bayfront Arena sa Oroquieta City ug pagasundan sa Victory Jazz Night nga
gilauman nga maghatag og dili malimtan nga kasinatian sa tanan nga motambong. Ang pagkapili sa Misamis Occidental isip LGU partner sa Miss Universe Philippines 2026 nagtimaan sa usa ka makasaysayanong oportunidad alang sa probinsya sa pagpasiugda sa katahom, kultura ug kalambuan niini nga gilauman nga magdala dili lamang og international nga pagtagad kundi dili usab inspirasyon, garbo ug dugang nga pagpalambo sa turismo ug pag-asenso sa Misamis Occidental. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Quirante. Salamat me, Congressman Indy Waminal nagpahayag og ligon nga suporta sa Meritocracy Act. TWG ug DILG indicators gipahiangay alang sa epektibong LGU governance. Ania ang mga detalye. Gipadayag niya Senso Pinoy Representative Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. atul sa meeting sa House Committee on Local Government ang iyang ligon og padayon nga suporta sa pag-institutionalize sa meritocracy sa gobyerno. Pinaagi sa giduso nga Philippine Governance Meritocracy Act aron mapaligon ang integridad ug kaepektibo sa serbisyo publiko. Atul sa diskusyon, gipangutanan ni Congressman Indy Waminal ang mahitungod sa kalainan tali sa gisugyot nga Technical Working Group kung TWG nga bersyon sa balaod ug sa proposal sa Department of the Interior and Local Government kung DILG ilabi na sa mga paagi o sukdanan nga gigamit sa pag-evaluate sa performance sa mga lokal nga pangagamhanan. Gipunting niya nga ang working draft sa TWG naglatid og klaro og espesipikong bottom line indicators nga naglangkob sa mga sektor sama sa peace and order ug health. Samtang ang proposal sa DILG nagamit og mas halapad og komprehensibong framework sa pagtimbang sa performance sa lokal nga pangagamhanan. Gipasiugda pa ni Kong Indy nga bisan pa man sa kalainan sa maong mga pamaagi, di nang usa mas espesipiko samtang ang usa mas halapad og komprehensibo adunay dakong kahigayunan alang sa pag-harmonize ug paghiusa sa maong mga sukdanan aron mas mapalambo ang pagkahapsay ug pagkaepektibo sa maong implementasyon. Ang maong diskusyon sa House Committee on Local Government nga ligong girepresentahan sa Asenso Pinoy Representative nagpamatuod sa padayon nga dedikasyon sa pagpalig-on sa mas hapsay, patas ug epektibong sistema sa pagdumala sa gobyerno. Pinaagi sa pagrepaso ug paghiusa sa masukdanan sa TWG ug DILG proposals diin gilauman nga pinaagi sa padayon nga dialogo ug kolaborasyon moresulta kini sa mas klaro ug nahiusa nga framework nga magserbisyo sa interes sa katawhan ug magpalig-on sa prinsipyo sa meritocracy nga makapausbaw sa integridad, kahapsay ug kalinaw sa serbisyo publiko sa tibuok nasud. Suporta sa kapulisan sa Region 10 gipaniguro ni Governor Henry Waminal o Congressman Ando Waminal atol sa Pro 10 RD Command visit Governor's Night. Ani ang report ni Glenn Ray Arolina. Gitambungan nila ni Misamis Occidental Working Governor Attorney Henry S. Waminal uban sa mga provincial officials o ni 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal ang Pro 10 RD Command Visit Governor's Night nga gipaygayon na tumiaging adlaw. Ang maong kalihukan gihimo dito sa Asenso Misamis Occidental Recreational and Adventure Park kun Amurapa. Diin mainitong giabi-abi sa probinsyal mga gamhanan ang mga opisyal sa Police Regional Office 10 uban sa nagkanilayang provincial director sa rehiyon. Gipadayag ni Pro 10 Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano ang iyang dahong kalipay sa mainitong pagdawat sa probinsya sa Misamis Occidental ngadto sa mga kapulisan o mga bisita sa mga kalihukan. Sa iyang mensahe gibasuugda ni Working Governor Henry S. Waminal ang padayon nini nga suporta sa kapulisan isip Regional Development Council kun RDC Chairman sa Region 10 din iyang gipaniguro nga ang
mga kapulisan adunay lig-on ug walay hunong nga suporta gikan sa lokal nga mga gamhanan. Matod pa niya, dili sayon ang responsibilidad sa kapulisan sa pagmaintenar sa kalinaw ug kahapsay, busa ang ilang sakripisyo ug dedikasyon. Ang ayan lamang tagaan og dakong pagtagad og suporta. Ang maong kalihukan nagapakita sa lig-on nga panagiusap tali sa kapulisan og lokal nga mga gamhanan sa pagpalig-on sa peace and order sa Misamis Occidental. Alang sa Ozames Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Salamat Glenn. Daghang trabaho unon, Congressman Ando, nakig-meeting sa bagong DepEd 10 Director. Ania ang report. Sa padayon nga paningkamot aron mapalambo ang sektor sa edukasyon, nakig-meeting si Congressman Ando Waminal sa bagong Regional Director sa Department of Education Region 10, si Dr. Ruth L. Fuentes, aron hisgutan ang nagunang mga isyu ug panginahanglan sa departamento. Matud pa ni Kong Ando, sa post siyang official Facebook page, dako pa ang trabahoon sa DepEd, ilabi na sa pagsulbad sa kakulang sa mga classrooms ug sa pag-ayo sa mga karaan nga school buildings nga nanginahanglan og dinaliang aksyon. Gipasabot usab sa kongresista nga kini nga mga hagit maoy prioridad nga tutukan aron masiguro ang mas maayong kahimtang sa pagtuon sa mga estudyante sa rehiyon. Gipadayag ni Kong Ando ang iyang suporta sa bag-ong liderato sa DepEd 10 ug ang padayon nga pakigtambayayong aron mapadali ang mga solusyon sa masuliran sa edukasyon. Daghang trabaho unon, especially resolving classroom shortages and repairing of old buildings among others. Matud pa ni Kong Ando. Gipaabot usab niya ang iyang pagtimbaya sa pasalamat ug panghinaot alang sa malampuson nga pagpanguna ni Dr. Fuentes isip bag-ong Regional Director sa DepEd Region 10. Si Dr. Ruth L. Fuentes mausab ang First Lady sa Dakbayan sa Ozamis isip kapikas ni Mayor Sam Norman G. Fuentes. Labaw pa sa gisaad 285,000 pesos nga hospital bill sa pamilya Nuez na sulbad sa Asenso Pinoy. Ibalik lang sa report si Angela Melquirante. Ilahag yung G0 billing, which is tinuod gid ang giingon sa balita nga ang Asenso mo kuan gid mo tabang. Kini ang mismong napamatud-an ni Nelson Perez Nuez Jr., 36 anyos taga poblasyon Kapatagan, Lanao del Norte, human siya midangop sa opisina sa Asenso Pinoy ug nakadawat og dakong tabang alang sa bayronon sa hospital sa iyang 70 anyos nga inahan nga na-admit sa Isa Medical Hospital sa Pagkadian City. Saysay pa ni Nelson, ang iyang inahan nga si Nanay Leonora Perez Nuez na-admit sa hospital tungod sa nagkadaiyang komplikasyon o balatian nga iyang nasinati. Nga matod pa niya, nagka-multiple electrolyte imbalance kini ug makadaghan na usab sila nagbalik-balik sa pagpa-hospital sa iyang inahan tungod sa mga balatian niini. Kuan siya kanang multiple electrolyte imbalance ang diagnosis niya. Sodium ang iyang kulang sa iyang lawas mo nang ginana stroke, nagka-complicate. Kapila na may sige balik-balik sa hospital the day before atong paghitabuan niya. Dayon daghag mga complication na siya ikuan sa heart, sa kidney, mga vital organs na damage inana. Base sa diagnosis, si Nanay Leonora na-diagnose nga adunay acute respiratory failure ug na-confine kini sa hospital sulod sa usa ka bulan ug 3 ka adlaw. Rason nga miabot sa 285,300 pesos and 60 centavos ang kantidad sa ilang exist bill. Apan sa pagduol ni Nelson sa opisina sa Asenso Pinoy, iyang gisaysay nga wala gayud siya mapakyas tungod kay hingpit nga gitubag sa Asenso Pinoy ang ilang kinatibok ang exist bill nga mas labaw pa sa kantidad nga gisaad. 1 month o 3 days. Karon na ami running dito nga 285,000. Oh. Ilahag yung G0 billing, which is tinuod gid ang giingon sa balita nga ang Asenso mo kuan gid mo tabang og bisan pa nagpila ka milyon siguro na ang billing nimo. Mo kuan gid na sila. Mo tabang. So dako kay akong kalipay karon nga inana.
Pahayag ni Nelson nga wala gayud niya gi-expect ang tabang nga iyang nadawat tungod kay nagtuo lamang siya nga anaa lamang sa 50,000 ang kantidad nga iyang madawat subay sa saad sa Asenso Pinoy. Apan, dako ang iyang kalipay sa diyang iyang nasayran nga gisagad sa pagtubag sa Asenso Pinoy ang ilang exist bill sa hospital. Wala ko i-expect nga inana di ay grabe gid ang akong kalipay karon nga ila gid ang gisagad, ila gid ang gisiro gyud, as in zero gyud. So, nag-expect ko nga 50,000 or below. Pero kabalo na ka basta desperado kay ang tao, any amount will do basta kay tabang na. Minsay pasalamat ang gipadayag ni Nelson ngadto sa programa sa Asenso Pinoy tungod sa tabang nga ilang nadawat nga nakahatag kanila og dakong kahupayan ug sumala pa niya nga bisan pa man aduna siya trabaho dili gihapon igo ang iyang kita sa pag-atubang sa susama nga wala gidahom nga panghitabo, rason nga maabot pa sa punto nga ilang makolateral ang ilang balay o kabtangan. Ang farmer/businessman muna ako ang kuan. Muna ang mga unexpected nga mga senaryo ba isa na ni nga abot sa punto nga i-collateral na lang nato atong balay para lang ma-save ang kinabuhi sa ato ang kuan minahal. Panghinaot pa ni Nelson nga magpadayon ang programa sa Asenso Pinoy sa tinud-anay og malumong kasing-kasing nga pagtabang sa mga katawhan nga nagkalisod ug nanginahanglan sa pinansyal ug medikal nga tabang. Ang hinaot ko og kanang padayon nga pagtabang sa ilahang grabe nga kasing-kasing no sa pagtabang sa mga labi na sa tawo nga mga nagkalisod, nagkakuan og mga inani nga panghitabo. Padayon lang mo sa inyohang kuan nga kasing-kasing. May gipaabot usab siya nga mensahe ngadto kang Asenso Pinoy Representative Attorney Henry Indy F. Womenal Jr. Salamat kayo sa imuhang pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan og tabang yun. Padayon sa imuhang kaayo kong padayon og more power sa Asenso Pinoy. Alang sa Uzames Today, ako si Angela May Kerantan. Salamat me katawa, dula og egg hunt. Easter Sunday, puno sa kalipay alang sa more kids. Ani ang madetalye. Nakatagamtam sa makapahinam og puno sa kalipay nga selebrasyon sa Easter Sunday ang mga kabataan gikan sa Asenso Misamis Occidental Refuge kun Amor sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park kun Amorap. Diin gipahigayon ang nagkalain-laing kalihukan ubos sa pagpanguna ni Governor Henry S. Wominal. Nagsugod ang adlaw pinaagi sa pag-ampo ug pagpasalamat gisundan sa usa ka mainiton ug malipayon nga paniudto nga naghiusa sa tanan. Gisundan kini sa nagkadaiyang parlor games nga naghatag kadasig og kalipay sa mga bata. Usa sa mga pinakainungdanong bahin sa selebrasyon mao ang pagpintal sa mabulukon nga Easter eggs nga gisundan dayon sa usa ka exciting nga egg hunt sa lapad og lunhaw nga palibot sa parke. Nagpadayon ang kasadya sa swimming pool diin ang mga bata nga ligo, nagdula og nagkatawanay nga mipuno sa hangin sa kalipay. Gipasiugdahan ni Governor Wominal ang maong kalihukan aron suportahan ang healing ug recovery sa mga kabataan ug hatagan sila og higayon nga makasaulog isip usa ka pamilya. Kiniusab na pakita sa iyang ligon nga paningkamot nga siguruhon nga ang tinuod nga pag-asenso magsugod sa kalipay ug kaayuhan sa matag bata. Semana Santa anti-drug drive sa Ozamis. Usa ka suspect na dakpan sa bypass sa Banyadero. Walo ka sachets sa gituuhang shabu na sakmit. Rino Lim alang sa police report. Taliwala sa pag-obserbar sa Holy Week,
Nagpadayon ang lig-on og walay hunong nga paningkamot sa kapulisan sa dakbayan sa Uzamis pinaagi sa mas gipakusgan o istriktong mga operasyon aron masiguro ang kalinaw ug kahusay sa tibuok syudad batok sa mga ilegal nga kalihukan, ilabi na ang hulga sa ilegal nga droga. Kapin alas 10:30 sa buntag adlawng Sabado, Abril 4, 2026 malampuson nga nakapahigayon ang mga operatiba sa Uzamis City Police Station ug usa ka drug buy-bust operation sa Purok 3, Barangay Bañadero, Uzamis City nga miresulta sa pagkasikop sa usa ka suspetsado nga nalambigit sa pagpahuyot sa ilegal nga droga. Ang maong operasyon personal nga gipanguluhan ni OIC Chief of Police, Police Major Agustin Araso, uban ang koordinasyon sa 2nd Provincial Mobile Force Company o 2nd PMFC. Ang suspect nga naila sa alias nga Eman, 35 anyos, ulitaw, usa ka construction worker ug lumulupyo sa naisgotang barangay, nadakpan human na maligya ug gituohang shabu ngadto sa usa ka undercover operative sa intelligence unit sa Uzamis City Police Station. Nakuha gikan sa posisyon sa suspetsado ang 4 ka medium-sized ug 4 ka small-sized sachets sa gituwang shabu, buy-bust money nga nagkantidad og 500 ug 2 ka lighter ug uban pang mga drug paraphernalia. Atol sa body search kaniya nga gisaksihan ni punong barangay Roland Liantos, representative sa Department of Justice ug mga membro sa local media. Dugang pa, sa gipuy-an ni alias Eman, nasuta sa mga otoridad ang presensya sa mga residue nga gituuhang gikan sa ilegal nga droga. Lakip ang pipila ka dugang pa nga mga ebidensya nga ilang nakuha sa maong operasyon. Ang maong malampusong operasyon sa lokal nga kapulisan nagpakita sa lig-on og walay hunong nga dedikasyon sa lokal nga kapulisan sa pagpanalipod sa publiko, ilabi na sa panahon sa mga relihiyosong okasyon ug selebrasyon alang sa kalinaw ug kahusay sa syudad. Uban sa padayon nga suporta sa kanunay asenso Uzamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman G. Fuentes, ang Uzamis City Police Station nagpadayon sa ilang lig-on nga paningkamot sa pakigbatok sa ilegal nga droga ug sa pagmintinar sa usa ka luwas, malinawon ug mas progresibong dakbayan sa Uzamis. Sa pagkakaron, ang nadakpan anaana sa kustudiya sa Uzamis City Police Station alang sa tukmang disposisyon ug sa pag-andam sa pagsang-at sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Alang sa Uzamis Today, ako si Rino Lim. Salamat Rino, 4.48 million pesos na gituuhang smuggled cigarettes na sakmit sa Uzamis checkpoint. Upat ka suspects na sikop, may balikalan sa police report si Angela Kirante. Isip kabayan sa mas gipahingusgan nga seguridad sa pag-obserbar sa Semana Santa sa usa ka press release nga gipagawa sa opisyal nga Facebook page sa Uzamis City Police Station, malampuson nga nasakmit sa lokal nga kapulisan ang shipment sa gituwang smuggled nga sigarilyo atol sa gipahigayon nga checkpoint operation adlong Huwebes, Abril 2, 2026 sa Border Control Point BCP sa Purok 1, Barangay Labinay, Uzamis City. Nasakmit sa mga otoridad ang gibarabana nga 4.48 milyon nga kantidad sa gituwang smuggled nga sigarilyo. Nadakpan usab sa mga operasyon ang 4 ka mga individual nga naila sa alias Aljun, alias Andrew, alias CJ ug alias Andy. Ang magkasunod nga operasyon gipahigayon alas 4:30 sa hapon hangtod alas 6:15 sa sayong kagabhion nga nagpara og nagpahunong sa duha ka Toyota Hi-Ace vans nga may kargang smuggled nga sigarilyo. Ang police operation gipanguluhan ni Investigation og Intelligence Officer Police Captain Alfie P. Sabadukya ubos sa pagdumala ni OIC Chief of Police Police Major Agustin G. Arazo uban sa suporta sa mga personahe sa 2nd Provincial Mobile Force Company, Highway Patrol Group o Regional Intelligence Division Region 10. Atol sa mga operasyon, gipara og gipahunong sa mga otoridad ang duha ka vans alang sa routine inspection. Apan pareho nga napakyas ang mga driver sa pagpakita o pagpresentar sa ilang valid driver's license, hinungdan sa dugang nga beripikasyon nga gihimo sa mga checkpoint personnel. Ang misunod nga inspeksyon sa duha ka mga sakinan may resulta sa pagkadiskubre sa mga kinarton nga gidudahang smuggled nga sigarilyo.
ug misangpot kini sa pagkaaresto sa upat ka mga sospetsado ug sa pagkakumpiska sa mga mosunod nga ebidensya. 50 ka kahon sa 4th menthol cigarettes nga nagkantidad og 2 million pesos. Napulo ka kahon sa New Berlin Red cigarettes nga nagkantidad og 400,000 pesos. 5 ka kahon sa Canon menthol cigarettes nga nagkantidad og 200,000 pesos. Ug dugang 47 ka karton sa New Berlin Red cigarettes nga nagkantidad og 1,880,000 pesos. Ug 2 ka Toyota Hi-Ace vans. Ang kinitubok-ang kandidat sa mga nasakmit nga gituwang smuggled nga sigarilyo gibana-bana nga mokabat ngadto sa 4,480,000 pesos. Ug base sa investigasyon, nadiskubrihan nga ang mga nasangpit nga kontrabando nagikan sa Ipil, Zamboanga, Sibugay ug dadon ngadto sa Orquieta City. Ang pag-inventory, dokumentasyon o pagmarka sa mga nasakmit nga ebidensya gihimo diha mismo sa Labinay Border Control Point di na-intercept ang maong mga kargamento. Uban ang presensya ni punong Barangay EDR Lumakang, Barangay Kagawad Bernard Morales ug representante sa local media. Ang upat ka nasikop nga mga sospetsado ana gidala sa Ozames City Police Station alang sa hustong disposisyon. Samtang ang tanan nga nakumpiskang gituohang smuggled cigarettes itugyan og i-turn over ngadto sa Bureau of Customs sa Misamis Occidental alang sa nahiangay og legal nga proseso. Pinaagi niini nga dakong kalampusan sa anti-smuggling operation na pamatud-an pag-usab sa mga sakop sa Ozames City Police Station ang ilang lig-on nga pasalig sa pagpahugot sa mga checkpoint operations ug sa strikto nga pagpatuman sa mga balaod batok sa smuggling ug uban pang illegal nga kalihukan aron masiguro ang kaluwasan sa publiko ug mapanalipdan ang ekonomikanhong seguridad sa dakbayan. Kini nagpakita ug naghatag usab og klarong mensahe ngadto sa tanan nga dili gayud tugutan o walay luna ang bisan unsang klase sa illegal nga buhat sa dakbayan. Nagpahimang no usab kini sa mga mosulod sa dakbayan ug sa probinsya sa Misamis Occidental nga dili magdala og bisan unsang illegal nga kalihukan kay ang mga kapulisan padayon sa strikto nga pagbantay, pagpahigayon og checkpoint operations ug pagpatuman sa tukmang balaod aron masiguro ang kalinaw, kahusay ug seguridad sa katawhan. Alang sa Ozames Today, ako si Angela May Kiranger. Salamat ang Ozames Today kanato ang serbisyo publiko sa kanunay asenso Ozames Administration. Pinaagi sa asenso Ozames News Channel ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, Kong Ando Waminal o Asenso Ozames News Channel, and please subscribe to the official AONC YouTube channel. Sa ngalan sa kintibukang AONC team, Yonsho Midalio, Adoni Dicena, June Porgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macchul Malinis, Angela Me Kerante, Mary Ana Lumapas, Xander Dalit, si Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazi Lumotikson. Daghang salamat. Kanunay Asenso Ozames, Padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.